Punga sa kumagko. Ano rin na mo? Tambal. Ana lagi basta. Wonder Boy, ang batang mananambal. Wonder Boy, ang batang butan. Ang batang buutan. Bugoy kay siya dito ya kay nagtambal sa siyang silingan dito nga gihubagan. Iya. Pagtambal niya ang hubag di kupos oy. Di kupos ang ha? Ayo na. Giugda eh, ang hubag. Dili ko Di kupos, di kupos, di boto. No? Di boto pagtambal niya. Kupos oy. Nagamana na ginis Wonder Boy. Bisa gitagaan ka sa kaprido. Gitagaan ni siya. Ah, tigaan gini siya. Gigiyahan ni siya sa mga Holy Spirit. Ah, Guys, mao ni si Wonder Boy. May No? taong to. Mao ni si Wonder Boy gitugahan ni Unsa may suda to? na mao ni ikaduha niyang pagpanamba, no, paghikap, guys, no. So Pareha na kang tatay. live ta karon diri sa Barangay Buhisan. Papil, papil ra ang suda to. Si Wonder Boy Papil na Mga dokumento na. giyahan sa amahan, no, kanambal na siya. Naong ni San Pedro. So una niyang gitambalan katong bata nga gihubagan, no? Pagtambal niya ang hubag ni boto dungan sa boto sa bulkan sa Kanlaon. YouTube na ka diyan, Wonder Boy. Oh, ato ni siyang i-upload sa YouTube, guys, si Wonder Boy Si Wonder na ang batang buota, no, pero magmaldito ni siya. Lagi na ka Mahimo ni sa si Ramini ang batang bronze, no? So mao ni karon nga mo viral ni kani si Wonder Boy. Wala man na. Oh, oh, wala na. So ikaduhang milagro ni, guys, no. May day. Daghan siya kini pagkamay. Oh, nga Nakagagmay gitambalan. pagsugod nagpanambal si Wonder Boy sa di madugay mahimo ning sultan, no. Eh, makakita man siya og kuan. Ay gitagaan ka sa kap. Man gitawag ka sa kapki siguro. Oh, Tagaan na ni siya gamo. gitigaan ni siya kuan, guys, sa mga kinayahan. Tagaan ni gasa. Katong iyang una niyang gihikap, unang milagro, bata nga gihubagan. So iyang gitambalan sa iyang mga hinagiban ang hubag ni buto. Dungan sa buto sa bulkan sa Kanlaon. Tuwid na. Karon, oh, nanapod ikaduhang milagro. Oh, mao ni si Wonder Boy ang batang buutan. Unya magmaldito ni siya mahimo ning Ramini ang batang bronze. Pagkamay sa siya. Inubanan sa iyang amigo, oh, iyang amigo, guys. Oh. Manambal po niyang amigo. Amigo gyapon tambal. Oh. Wala gani nahimo na gini gamay papatupas ni. Ito na yung kuanon, guys, oh. Oh. So live ta karon, guys. Singot na. Oh, na kailan lagi sa bungag singot, no. Ikas. Kailan na siya, ahantod ani isa ka tambal.